Maayong gabi kanatong tanan. Dunay panultihon nga small but terrible. Pagamay-gamay lang pero makalilisang. Apan kini nga panultihon dunay atbang ug mao ang tiny but mighty. Gamay pero gamhanan. Sa ato ang ebanghelyo nadungog nato nga dunay pahimangno si Jesus nga magbantay sa patubo sa mga Pariseo ug sa patubo ni Herodes. Unsa may patubo? Familiar ta ani. Ang patubo mao kining yeast or leaven. Mao ni ibutang sa pan para motubo. Ang mga Hudiyo gusto nila kadtong pan nga way patubo kay dugay madaot samot na sa una nga wa pay ref. So mas mopili gyud sila og pan nga way patubo. Ang pan nga naay patubo dali man gud madaot. Gamay lang ang imong ibutang, motubo dayon. Apan makadaot pod sa pan. Small but terrible. Gamay lang nga patubo, apan makalisang kay makadaot man. Angay lang, nga di pud ta mo kumpiyansa sa ginagmay, apan makadaot. Kay ang dagko nagikan mangyud na sa mga gamay. Pananglitan. Ang dako nga utang nagsugod yun na sa gamay lang. Magsalig nga mabayran ra hangtod na lumos na gyud hinuon sa utang. Ang pagkasugarol nagikan na sa ginagmayng pusta. Dayon nahimo na dayong bisyo. Ang pagkabisyoso sama pananglitan sa drogas, sigarilyo, inom, nagsugod na sa tilaw lang. Gamay lang hangtod maglisod na og lingkawas. Mao na nga extra careful ta sa mga butang nga ginagmay apan dako ug kadaot nga mahatag sa ato ang kinabuhi. Si Jesus mihatag sa maong pahimangno isip paghatag og importansya sa mga kalag sa mga tao nga nagpalibot niya. Mipahimangno siya. Mihatag siya sa maong pahimangno kay pinangga man niya ang mga kalag nga nagpalibot niya. Ilabi na ang mga tao nga nagsunod-sunod niya. Apan na misinterpret kini kay nagtuo man sila nga si Jesus naghisgot og pan nga para sa physical nga panginahanglan. They failed to recognize that Jesus is the bread of life. Ang tinuod nga magahatag og katagbawan sa ato ang kalag nga mao si Jesus. Karon mao ang ikapito nga adlaw sa ato ang nobinaryo pahinungod kang Senyor Santo Niño. Si Senyor Santo Niño tiny but mighty. Gamay apan gamhanan. Tungod kay gamhanan man siya atong kalauman, atong kasandigan nga naang iyang mga kamot nga andam mo kupot, mugunit nato, isip mga pilgrims of hope, magpapanaw sa paglaom. Ug ibutang nato kanunay, ang ato ang paglaom sa Dios. Di ta malimot sa gugma, mga grasya nga iyang gibubo nato. Pasalamat gyud ta kanunay ni ana. Sa ebanghelyo gahapon, unsa man to ang ebanghelyo gahapon? Si Jesus nang hupaw
nganong nanghupaw man siya. A sigh of disappointment. Kay nasagmuyo siya nga sa kadaghang milagro nga iyang gibuhat, gipangayuan gyapon siya og proof. Bisan sa kadaghang mga kaayo nga iyang nahimo, giayo niya ang mga masakiton, naghimo siya milagro, pinaagi sa pagpakaon sa daghang mga tao, pinaagi lang sa gamay nga pan, pero nasagmuyo siya kay giingnan siya sa mga Pariseo nga taga-imig sign, taga-imig proof nga anak ka sa Dios. Nasagmuyo ang ato ang Ginoong Hesus. Sa karon, mas nabalaka ang mga tinun-an kay usara kapan ang ilang nadala. Nalimot dayon sila sa milagro, nga gihimo sa Dios nga iyang gipadaghan ang 5 kapan ug libuan ka mga tao ang nakakaon. Pagkadali nila nalimot. Isip pilgrims of hope. We should not forget the good works God has begun in each one of us. When we recall the blessings, provisions, and mercies God has shown us, it cultivates a heart of thankfulness and appreciation. Ug diha sa tong journey sa kinabuhi, mulahutay ta kung kuptan nato ang ato ang mga experiences of God. Sa seminaryo, ang mga seminarista, pangutan-on gid na sila sa spiritual director sa iyahang religious experience. Kung asa dapita sa iyahang kinabuhi, nga nasinati niya pag-ayo ang presensya sa Ginoo. Kay mauni nga kasinatian ang iyang kuptan para mulahutay sa journey sa pormasyon ug diha sa journey sa pagpangalagad. Sa ako ang bahin, ako ang itubagyod kung magisgot nag religious experience, mautong ako ang kasinatian sa ako ang amahan. Ang akong amahan manananggot, kay latag manananggot no? Sa may usog manginom direkto ba? Akong papa manananggot. Unya, kalag-kalag to. Nag-inom sila, unya nahurot ang tuba. Og bisan og nakainom na siya, misaka gihapon sa sanggutan, og nahulog. Taas-taas ang maong sanggutan. Pero sa dihang pagpa-x-ray na mo, nagtinabang na imig ampo sa pamilya, kung maigsuon. Pagpa-x-ray na mo, bunog lang ang iyahang naiaguman. Walay bali. Kato, ako tong giisip nga milagro. Ako tong giisip nga kasinatian, diin na sinati kaayo nako ang presensya sa Ginoo sa ako ang kinabuhi. O kita, isip magpapanaw sa pagtuo, ato ng kuptan. Kana bitang sa panahon, nga doon natay mga problema, atong pangutan-on ato ang kaugalingon nga, nganong gidamang ko nimo, aning gilayuna sa ako ang pagpanaw Ginoo, kung imo raman di akong pasagdan. Dili tadadon nining kalayo sa panaw kun wala lay bili ang ato ang pagpanaw. Nagpasabot nga kun duna tay mga pagsulay nga masinati, atong lauman ang Dios. Nga naagyapon ang iyang kamot, naagyapon nga andam mo kupot nato muagak bisan paman kung doon natay mga pagsulay, mga problema, doon natay mga kabalaka. Si Senyor Santo Niño, bato balani sa gugma. Magnet of love. Unsa may kinaiya sa ka magnet? So kita mo 2 anak bata pata, magnet.
Usa ka magnet, padulan og lain nga magnet, o magtapot gyud na sila. Ug maupod na ang gugma sa Dios. Magnet of love ang Ginoo, nga kun magpaduol ta, maningkamot ta nga muduol ta niya, kuptan ta niya, aron di na ta makabuhi. Sahay pod, dunay kinaiya pod ang tao, nga bisan og gigakos na sa Dios, bisan og gigunitan na sa Dios, maningkamot gyud og lugnot, mubuhi gyud sa pagkupot sa Dios. Kita unta nga nakasinati na sa pagkupot sa Ginoo, di na ta manimuhi pa. Ato siyang hangyoon nga Ginoo, ayaw na kog buhi kay ang Dios mao man gid na ang iyang laraw sa tagsa-tagsa nato, nga dili ta mahibulag sa iyahang panon. Kay matud pa, ang Dios dunay giandam nato nga tagsa-tagsa kalawak didto sa langit nong gingharian. Ug dili siya gusto nga dunay mabulag sa panon. Muna nga magnet of love siya, kay kuptan ta niya. Kun masaag ta, maningkamot na siya, nga gunitan ta niya balik, aron mabalik tas panon. Daghan kayong mga santos nga sa sayo nilang kinabuhi, sa pagabatan-on nila, mga makasasala pod. Nagpuyo diha sa layo sa Ginoo, pero sa dihang ilang nasinati ang presensya sa Dios sa ilang kinabuhi, nabag-o sila. Ug mao'y hinungdan nga giila sila sa simbahan, nga ato ang mga sulundon nga mga santos, aron kita pod isip mga magpapanaw sa paglaom, dunatay mga kinabuhi nga ato ang himuong sumbanan, aron pod kita masantos. Hinaot unta nga sa ato ang pagpadayon, pagpanaw, mga pilgrims of hope mangyud ta, atong lauman kanunay ang Dios nga iyahatang kuptan, iyahatang gakson, ug dili na ta manimuhi pa. Kun masinati ni naong maong grasya. Ug unya sa panahon nga dunay mga kaguol, balik lantaw na to kun asa dapita sa ato ang kinabuhi, naglihok ang Dios. Mao ni pinaka-importante sa examen, examination of conscience. Si Saint Ignatius of Loyola ang nag-introduce ana nga after the day hinigdayong katug kana bitang pangutan-on nato ang ato ang kaugalingon, asa man ang Dios naglihok sa ako ang tibuok adlaw, bisan pa man diha sa ang pagluto, bisan diha sa paghugas, diha sa ang paglaba, sa mga adlaw-adlaw nga gimbuhaton diha sa balay, diha sa trabahuan, asa man ang Dios naglihok. Asa man niya ng adlaw nga nasinati kaayo nato ang presensya sa Dios. Paagi na siya nga atong gi-acknowledge kanunay ang presensya sa Dios matag adlaw sa ato ang kinabuhi. Bisan diha sa tuang kabisi. Kay kung busy man gud ta, malimot na ta. Makalimtan na to ang Dios usahay. Kay tungod sa kadaghang mga gimbuhaton. Pero nindot kaayo nga inigdayong katog, maghinuktok sa ta. Asa man ang Dios karong adlaw. Asa man ka Ginoo, nining ako ang tibuok adlaw nga pagkinabuhi. O kana nga mga kasinatian sa Dios, maunay ato ang bitbiton, aron padayon tang lig-on diha sa ato ang pagpanaw. Sa ato ang pagpadayon ining santos nga misa, timan-an nato nga si Senyor Santo Niño, tiny but mighty. Amen.